Ngayong gabi, mga unta niyo mga ma'am sir. Nagasin na ko gabi nagasin po na ko 500 gani hapon 200 so salamat kayo. Nakapalit niyo manok oh. Oh. 200 na itong ano nahimong 50. Dahil nining 120. Nga antan niya. 20 pesos. Shout out sa nag-send sa akong Gcash o 200 o 500 shout out niyo. Ma'am sir. 20. Kanta po din, napadito yung kasin og 20 then 50 no? Bisag para sa inyo gagmay na pero para sa ko dako na kina. Jangan, jangan video call. Sini itu yang Ano dili? Yan na video call. mawala ba? Bye. Bye.